wait na kung Nicodemo. Witin yun na ni kakata. Naha Nicodemos kana timya tilara. Jesus kay kaya witin wata. Jesus bilang kasaki ang may wisni. Kliyay subi. Takras kaka-heaven ratin biyapian. Right my wisni. Sumal kayang kay kis naman sumal kaya. Kakuwi man ka may likansa. Kawan mari kaya. Jesus bilang kasaki ang may wisni. Kliyay subi.